Hapit ang panahon sa tanan tang mga igsoon. Lakip ng atong galamhan ug bahaning atong naangkon. Magtambayayong kitang tanan sa pagtukod ug katilingban nga Kristohanon, katilingban maanggohon, ug ang pagpag-o sa kasing-kasing ang labing mahinungdanon. Kagawasan sa kahiladman, ang timaan sa kahamtungan. Kini ang buhit, ang katungdanan, kitang tanan may kaapuhan. Kung magmaligon sa Diyos ng gugma, ang kalampusan maangkunta. Sa kahiusa atong tabangan, ang tanang may kagawasan. Ang hustisya atong dapigan, kay tawag man sa kahitasan. Kini ang buhit, ang katungdanan, kitang tanan may kaakuhan. Kung magmaligon sa Diyos ng gugma, ang kalampusan